ang makahugaw sa tawo. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus kaniya ang panon sa katawhan ug giingnan sila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao kadtong mogula kaniya. Sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan ug misulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod sa maong panultihon. Mitubag sa Hesus kanila, ang inyong panabot sama ra sa uban. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo, dili makapahugaw kaniya. Kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundi ngadto sa iyang tiyan, ug unya mogula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Hesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon, ug mipadayon siya sa pag-ingon. Ang makahugaw sa tawo mao kadtong mogula kaniya, kay gikan sa kasing-kasing ang tawo makahunahuna og dautan, makahimog sa lawayong pakigilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamapahitason ug kabuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tawo ug maoy makahugaw kaniya.